sugar, no? Dapat green screen mga Joe itong bagay ni mo Joe. Good evening, good Ito. evening, good evening. Hi, good evening, guys. Yeah, how are you doing, guys? How are you doing? Today is Friday. Nakatulog ko ba yung magpanihapon? Minto siya. Same, pareho ta. Nitaas akong sugar. Pasabot doon, nitaas akong sugar. Pareho mo nitaas ang sugar, sure na. Pero dili may parehang sugar. Ay, nitaas ang sugar. Ay na. Oh my Excuse me, God. Poopy. Cheers, yours, cheers. Good. It's May 22. Ah, paso, oy. Daghana dos May karon 22 na ba? Mayo 22, 2020. Ito, naka. Lain na ba doon na ba sa inana, bay? Ngano? Abay karon Friday the 22nd, bay. Likado na yung inana. Ayun. Oh, likado na yung inana. Kala Friday the 22nd. But saan ganun? Third, dapat bang good 24th? Dagan karon asawa nga matirahan. Oy. Tinod. Oh, maigo sila sa 2 22nd de karon. 22nd de karon. Joe? 22nd. Ay, yeah, 22nd. Oh, namo gid na sakto giday pareha tag gituan ngingana. Maigo no, sa toto. No. Toto. Oh. No. Unjis gabi iya mo na asawa. Toto tabi. Sure ka? Mututo ka sa karon nga nagtuto pa imong anak? Unsa daw? Marasag expert. Nag-advise si Poppy, marapag expert. Ayo ba ka everyday ba siya ga-post yung mga ideal girl? Lagi. Ideal girl ka. Busy ba sa mga ideal girl? Itumpak na siya. Itag na siya. Ikaw akong ideal girl. Kay kadagan ba? Nangita naman po yun si Poppy og ideal girl karon kay supposed to be. Dora na ipain. It's either naigipadugdungo nga ikaw akong ideal girl or Or ako kang ipasultian nga mo nang wala ta kay dili man ko kay ngani. Ay, oh my God. Mao na. Unsa man Basta unsa man sabot ha. ay sa unsa man ready na mo maulawan sa tinod nga reason? Ay. prove Dili prove. kayo. Itag na siya kung kinsa man na siya. Dili ba? Una-unaon ninyo, kano sa man ko mag my ideal girl. Ikaduha na din actually nga season. Kay katong sa una, Luwala mi mga kabalo ni first. okay, wala pa man kaato. Tama. Ang pa man ang among favorite ato dito sa kuan. Karon ikaw na among favorite actually kay wala na may choice. Oo ba? Actually. Katong panahon ni Gray Ann, mo kung nahanumduman nga nagpauso ko ani. Pero wala pa na siya kanang bulak-bulak sa FB. Akong gibalik karon kay an ko, ako may nagpauso po daan di ako na sang ibalik karon. Pero wala na siya nangita. Mo ba? Nana siya yung mga reason behind it. Basta showbiz good. Supposed to be nana man lagi daw. Oh, naigo na sa COVID. Naitawag ako ha. Padayon lang mo diha. Yeah. Okay na magyuta na to. Naigo sa COVID. Munang di na kasi wala kasi sila kita ay. Hello, sir. Ay, ka na din. Mo din na. Mo din Mas mato nang ta siya dito sa kuan. Hey! Sa COVID may na dito kabilar-bilar ani. Sama na yoy. Bitaw seryoso. Seryoso. Tinod yun nga. Kuan, ang tinod yun ana. Kapilit. Kana siya ideal girl. Ideal girl man na, no? Ideal girl. My ideal girl. So ang ideal girl is lain man ta. Like si Joe, lain man ang ideal ni Joe, di ba? Lain man imong medyo ideal og napog kay point nga napoy imo. Pwede ra pug ka pero mo ganing my ideal girl kay wala magbuot pud sa akong style. Yeah. Lahi po na akong babae nga gusto, ana. De, unsay mo? Number one. Para makabalo sa lamig. Unsay mo mga ideal girl? Sige. Ay line man na siya kay para ra man guna na kay ma-post everyday good. Di Para lagi. lang good. Hindi, sa imo gani, personally sa imo gani, unsay imong mga ideal girl? Para po Abangan na na makabalo. nila dito. Yes. Sa akong mga naingon dito, mga may ideal girl kanang babae nga dili mulingi or dili madani diretso og gwapo. Anang babae nga family girl or family unsa tawag kana? Kung sa nay family man, di family woman. Nay mga nga mga ako lang matik ba nga mo akong ganahan ba? Mo na mo ganahan. Kanang example,
pwede wholesome tapos pwede wild. Kanang nga na, dili pwede nga wholesome lang. Sana nga. Sana na. Pero unsa gani imog yung kuan gyud? Kana imog gyud Dili mo ba? na. Dili, that means ideal gani. That means unsa ginang ideal? Mo gani unsa imong mga ano? Paunta. Unsa ba kay imong mga type? Unsa imong gusto gyud sa usa ka babae? Ganahan Muna nimo. nga akong gina-enumerate. Muna akong gina-enumerate every day. Lagi ba? Mag-reflect ko ba? Na, mapo na gyud sige tag-reflect ka ni. Dili na ta magsurya gani ana mo gani. Sige. Di ba? Paghimo mo inyo mga hashtag dia. Asus. O ginagyod. Ako lang nagipauso good kay para tanawa ang mga friends on. Gusto kay sila makabalo gani. Unsa gyud kay ideal girl ni Poppy ba kay basing ako na di o karon. magsunod. Basin gyud untag ako. Basin ka na quote man ni kay Poppy ay. Para sa Tama ni ay dili man siguro mag-ingon ko nga bis ako na unta to. Dili man day ko type ni Poppy day. Muna sila. Ipapalo na sila. Bahala sila. Wa ni. Oy, kumusta mo da? Oy, kaning ikuan sa na nato bi. Si Brother Bernie na pa busy pa si Brother Bernie. Mga first honor sa first honor. Ay, na. Sorry. Kay kuan ka nang nag-set up pata para sa atong kuan lagi, sa atong streaming may gala. Para madunggan nami tibuok kalibutan at least makaunang MOR sa streaming. Tibuok kalibutan. 40 kay may gala. Okay, pasaylo ako ninyo may gala. So sa totong balikan ko si Poppy. Sorry. Sorry na. Balik sa intro ta balik from the top. From the top. Balik. Sa balik. Pasensya gi kayo may gala. Kabalo na mo masyadong vet sa atong mga kinabuhi. Okay, anyway. Lagi. Pero honor ka na mo ana Arp sa imong mga kuan ha. Behind the scene ana. Uy, dili nagkakakita ang di kakakita. trabaho ni Bernie. Seriously speaking, mo gini akong gusto nga trabaho lugar sa una lugar kanang mga technical, mga kanang behind the scene, ikaw ang tigkubi ana. Pero nakita na ko nga masikat mo gitong nasa camera da. So ako na lang dapat. Makita yun. Pero sa ko ba so na nisulod ko og art club. Okay na? Ayan, okay na, sige. Nisulod ko og art club. Pag sunod og art club, so puro mo mag-drawing, di ba? Nakita na ko nga kitsa may mutanaw sa mong drawing nga kami camera mangyapon. Tadi isan may maka-appreciate kay magsiging nila buwan na yung panindot ay drawing, di ba? Tapos pagtanong ako sa quadrangle, ang mga dance troupe daghang kigatan-aw kagamulog practice. Sikatan nila daghang kita nagtan-aw. Pag sunod meeting sa mga club, wala ko nito nga sa art club dito na ako nag-dance troupe. Binito say dito ko. Sayaw. Gusto gyud mas maila sila. Kasi gusto gyud maghinilas, gusto gyud kanang Mapansin sila. pansin. So Ginoo ko may gala. So, Gusto gyud siya nga interpermi ana. Karon gala. Actually mo gina siya sa lang to na mga istorya. Inter ko din eh. So karon galang kay kuan nila ako'y mag-control, ako'y mag-ana, mag-layout, ana, ga-enjoy ko pero technically kadugan magunon sa ko. Sila ra kasikat daw ako'y appeal da. So lakto na pang istorya, wa gyud gusto gyud magpasikaton gyud kaayo mga gala. Sikaton. Hilas gid ay. Mo gyud ay tinuod gyud ay. Nya nawala ang audio sa isa, abinyag na siya audio. Wala din. Maria, wala. Sorry. Ito na. Atong istoryahan karon may gala. Istorya na unta siya mga gala nagipot. Wholesome atong topic. Oh my God. Okay. Wholesome. Bible sharing ni. Ang just fill in the blanks gyapon. Choice sa tumoy gyapon Okay. Bastos kakong kana. Lah. Wholesome pero mo Grabe, no? Wholesome kayo siya, no? Wholesome yung kayo, no? Di dagan Pinasinghag pa gyud siya. May level sa bastos na may ubanggon na. Level na ba na ibang tao, na uban gamay ra ang kuan. Para ganina lagi katawo ganina nag-hiking mi puro sa mga senior ang kauban mga bakba lagi mga pinastos. Warak. Pero sige mig kansaw nga istorya na lay bastos ninyo, wa nay buhat. Kay mga tiguwang na mo. Ana ba kay mga retired na nga mga colonel, may ana ba? Tala pa uban mga tao nga nabito kung mabaguhan, di ba? Naman kita isay nga friend ng mga bastos o bakba. Tapos yung makalimutan na masagol sa tua. Oh. Pero kuan ba na? So na yung mga words. Pero si Maria. Basta inana nga topic active kayo.
ba? Si Maria, kung ano na atik-atik naman na iya, ha? Unsa? Sa akin naman na iya, oh. Hala, grabe mo. Kanang kunwari na bastos, mana? Atik-atik naman na may gala. Uy, tinuod mo guna. Kamo gid ako mga bastos nga friends. Uy, Dili oh, po, sige ko tanan po bastos, dili po tanan ang bastos, puro na lang yun bastos na green ha, or kuhan. Correct. Yeah, pwede ba lang ka na ako Napoy magkuhan mga kasi something. imuhang Balag- parents, magtubag-tubag ka. So, so inyo karon is depende karon sa inyong kanang, sa inyong Definition. pasabot sa definition sa inyong bastos. Unsa nga level ang nakabastos? Kuha na mo na, respeto na mo na may gala. So again, the question is, Lol. so the question for tonight, Kasi sa it's about bastos. Basta. It's bastos. Bistas. Yes, it's bastos. And again, the question is, bastos ka kung blank. Yan. Ayun yung mga bastos. Or, Fill in the blank. basin de, wami kabalo, nga para day sa imo nga bastos na day na, sa amo wala. Oh. So, kailangan sulti may unsa na pasabot ni nga bastos na. Ayan. Ayan. For example, Before that, tungod kay unsa na? Unsa ang kidungan ng Sorry. and but before nato ipadayon ang atong mga questioning Okay. and elaboration, Okay. ato sa ni silang ipa-share sa tao nga bastos. Say bastos ninyo nga tao din. Tama. I-share ni sa ila kay para I-share at ni sa ila, least para makabalo makadetect sila. sila nga. Kabalo sila nga. Ay, bastos gid ko ba? Sige, share na ni sa inyo ha. Isang Dili na siya sa bastos ka kanang gahubo-hubo ah. Pwede na siya sa mga attitude. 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 ha? Pero Attitude. depende man Jo. Depende man ka Jo nga unsa ilang meaning sa bastos. Sila na bala sa Pwede gani, pwede gani bastos nga kanang imong gawnaw-naon pero nga gahubo-hubo ana. Ang uban ka, di ko kay kabalo karon bay kung sa uban napabagya po ni, pero sa uban bastos na kana bitong, for example, naka sa imong mga friends, classmate, na mo sa sala naglingkod mo, niabot ang mga ginikanan, niabot ang Okay. parents, oy tita mayong punta ka na, kanang dili mo tindog, Oh, kanang tinuod. dili mo stop silang gitrabaho. For example kamo namoy group study or namoy guam nga buwan mo. Sa una, karami mo ko sa una, pag maabot kayo ng mga pen, kamutan naman ninyo. Mutindog ta. Tinuod, It's tinuod. either mo amin man galing mo dapat, oy te mayong kwan, usay galing mo nay sign sa mga ginikanan nga murag, uy gwapo pagkadako ni imong classmate no kay Oh, nakabalo respeto aling- ka amin aling pud. respeto. Mm. Abi na ako, gwapo pa kadako kay dako gyud siya. Buyag, buyag. Kamo ka daw gusto mo kaon. Mayog breathing. Mayog breathing. Lagi. Oh, di ba? So Ana ba? sa values nga giing nakuan lugar. Oh, ana ba? So, Or bastos to para sa iya dapat ang dili basta matindog. kanang kuan musulog ka sa balay nga di ka magtanggal og sapatos. Bastos ka. Oh, sa Oh. sa ato, 'di ba? Kung unless kung maingon ang tagbalay ayun na, nga ayun na. okay ra, okay na. Oh. Oh, pero dapat Ayun na pero sakit kayang buot ba? ayaw na kinana ka sa sala ni mala ka. Human na, nahimo na. Nahimo na, ang animala ka na, karon pa kang ibot ha, ano mo ba? Mo na yung mga panregala. So, again mga ka-BBS, kadyo lang mga first honor be. Rico Michael, Dante Pilapil, Joke Godel Rosario, Apple Jean, Briones, Jobert, Rementizo, Romanos, Angelica Islit, Bresi Ana, Juan De Leon, mga adik sa BBS, May Ann Ronquillo Brown out sa Ipunan. Wow, pero nasa internet. Wow. Social, dato ni. Arjon, Dadule. Uy, ang mga t-shirt tayo, mga t-shirt. Gibili na ako sa guardhouse sa ABS. Okay. Yun, so pwede nila i-claim. ID lang, Claim. ID lang, ID, Dali ID. lang ID niyo. Apple Jean Loreche Briones, Jonas Bandango, mayong gabi mga idol, gusto na lang nako nang na daw after sa quarantine. Pwede, di man sa tumawala. Julius Malamina, Toto Onyok. Uy, to! Toto. Kamusta? Baka dyan sa inyo, to? Toto, puro man nag-DJ sa laing MOR ni si Sa Bacolod. More Bacolod. Sa Bacolod pala to. Oo. Si Tot. Ha? Totoo niyo. Joe Garcia, I heart you. Lodi tagyud ka. Ala. Yes? May Anrong Lodi. Ilyo. Uy, Apple musician po na. Jean. Musician din yan.
TikTok. Oh, kanta pa na. I-TikTok na Master Pops. Ayan. Atong presidente sa BBS, John Michael Batilo. Onyan taon-taon, ato ni pasulod si Michael Batilo. Okay. So, President! hello. Natay mga kwan dia announcement. Aha. Pero sulod na ba siya? Sulod na ba siya ganina sa inyo, no? Balik taktakan, no? Gahapon kay Tingnan nasa part sa mo siya tigata og latest na mga showbiz na ano. Showbiz chismis. Do lahi. Lahi Uy, lagi si dia Tabing, tuwan ba. si Carl Gamas Tabing na anong kanaw sa Hi, tuwa. Tabing! Gimingaw na siya ni Bibi Rai Rai ha. Gibigyan na siya. Ang atong istoryahan karon katong mo palay pagsulod may gala, bastos kakong. Unsa nga klase nga mga binuhatan na feeling nimo bastos na. Siyempre kung madagandagan kang nakahubo tanan, bastos yun na. Labi na Sure na. kung gamay. Depende kung kuan. Depende kung sexy. Okay ra gyud na. Bastos DJ ka nang magsugod na muna magsugod na mo na niya dili mo barog. Dili mo barog. Ay Agay. ay. Murag lahi ni nga kumbati yung ibot pasabot ha. Di mo barog. Bastos Kuan kayo. siguro, dili siguro na bastos ka ng disrespect. Disrespect. Wala nagrespetar. Wala Dili man nagrespetar. ka mo tindog, giingnan sa bawal ang bugoksyo nga ang di mo tindog pag moabot ko. Bastos. Pagkabastos mga igala. Kalagi mapadungog-dungog ka sa on-air tapos maninuod bitaw dayon padalan din ka pagkaon. Mo na yung mga Kana bastos. bastos. Mo na yung bastos. Abela sila. Kana ga paninuod og kuan. Labi na mga kani bastos. labi na kani sa BBS nga daghang kay kapamino mga OFW. Oh, yung tapos magpadala. nagpadala rin sila sa kwanta. Lain la bata kay wa man tay pili bisa pag lotion, shampoo, basta gikagawas Oh. okay kay tana. Pero Samo kani- kay padala na po nilag size 10. Oh. Size 10 padala kong large sa ilan na po kung padala na. 11. Nya, kalo na yun, samo ko. kayo. Correct. Ako bisag tuwalya erp kay lami kayo ang abroad lahi gid ang tela Ay, sa abroad erp. Humok. Humo. Mm. Tapos kung inyo rin ang tinudon, inyo rin ang ihatag lugar mga Oo. bastos mo. Da. Grabe naka-insulto, grabe. Maka-insulto kayo. Kung Bastos maghatag ka. magaling mo pagsaba. Mao gali na si Adriano kanina tinood na mga tubag ni. Bastos ka kung nakay katabo nga tigulan tapos dili ka mangayog katahuran. So man nang Bitaw. bisag sa subdivision karon bay problema na yung mga batanon karon dire. Naka-headset na yung mga Oo. tigulang labyan dili mga snub kayong mga animal. Mm. Kani mga batanon mga millennial. Sos. Baka bata pa kasi lang pananaw. Halos tutukan pa nimo di mo halos ba di sa una gid Maria sa amo gamay pa mi bisa pag ilimin. Tudloan gyud man pag matubang ka na oy may buntag nay. Oh, nay gid ang Managad tawag. yun. Dapat gina. managad. Nanay tulong Nay, na. tay, may gabi tay. Oo. May nay. Paglingin mo wala na din tigulang patay. Huy! Pagkabastos sa tigulan ng handlock, bagay gala. Bastos na kung mangutot ka nga dili mananghit. Ano sabi pasabot na? Timan na DJ ang nga guilty. Oh, Naka-blue ka ron. Naka-blue ka ron. Bastos ka kung mangutot ka nga dili magsaba hilong pa jud like ninja moves. O at least ako pananghit ko sa inyo. Oh, Ha? na excuse me guys ang mga. So guilty ka gamay nga sa lugar to. Si Ed Flor, bastos ka kung mangutot ka nga dili magsaba. O, tama nga. Labi na sa elevator. Kainomdom ko. Dili na kainomdom ko. Ano din o sino ni Moron? Ay, baho di ay. Siyan. Kaya mo katawa, katagi katawa siya sa online, nakautot na yun. Bisa, ay, sorry guys. nag-meeting ka ba? Ako, guys, pero abi na ako gumot. Abi na ako wala lang, guys. Bastos ka kung mulabag ka sa mga balaod karon sa panahon sa Sa pandemya. Tama. Ninuon, bagay gala. Nagi na di na mawala. Agree ako dyan. Agree. Daniel agree. Arena, bastos ka kung manghingi sa daplin. Manghingi. Mangihi. Manghihi. Ah. Manghingi mo nakabutan ni. Manghihi. Tangalig, balat, tangalig. Nangalig na manghihi. Kanang manghihi. Sabi dili maayo. Mangi sa daplin? Bura mo nadawat naman ito nakamaturan ng mga lalaki kapangihi mo ginano sa kaasa, no? Mura Oh, ginagiro. sa Atos, Pilipinas. Mura magita iro mga igala. Ano mo git sa wall mo magatubang? Uy, unfair ka na ba? Uy, unfair ka na guys. Dapat mo na mga babae, uy, mag-inana po mo, uy. Noon sa man mo. Dili, Unfair kayo, kami na lang mga lalaki. Mo lang ka pa ni mo kay sa wall yun. Dapat sa dalan yun. Ba mo nang gikadlo ka na kung ang atong presidente Ponward may mong bayot.
Usa daw sa executive order, Ganon. tanan lalaki mangihi di na dapat magatubang na gid daw. Di na magpalikod. Oh. Muna usa sa Di na makaya. panukala. Di na ginin nyo makaya. Ops, asa ka, mangi ka? Di na mangi ka. kaya. Tapos, kung Ato mangi ba? daw ka, Erp, di daw dapat ka nang sa zipper lang ipatunga. Dapat yun dito gid daw sa tuhod kutob ang paghubog. Aga ang pantalon. Di na ko Ano? ma-imagine. Murag Di na ko exciting na. ma-imagine. Tapos ang walay makita kay prisuhon. Hala. mama. Wow, dagan kita ni sa prisuhan. Ang Lloyd ang mga babae, Erp, kay tanan babae na po executive order nga ang ilahang mga kuan bangag tahion. Tahion sirado para ang labanan lubot lang gyud daw tanan. Lord, ayo ka. Para patas yun ba? Para patas. gyud. I can't imagine. Kay mo man ay advantage yung mga babae compared sa mga bayot. Kamo kay naman mo original ang bangag. Oh. Pag mabayot ng presidente na delikado yun mo, ignog yun nga Na, tanan. ipatahi na yun na. Ang ibilin ra katurang pangihi, tanan, patahi para lubot ra yun ang labanan. Operation Tunnel, lugar. Patay na. Oy, shout out sa nako si Carmela Carr all the way from US. Kung mga Hi, amiga. Carms! Oy, Si, nagana din ng sige, sorry sir, palayon. Kinsa sir? Si Ma'am Paula Sim, mga nagpa-shout out din huguban pa. Kanala Erp. Bye. Ay, Salamat. once again, i-share ninyo sa kuan na mga tao nga feeling niyo na bastos mo or something na medyo wala sila ka-realize nga na bastos na dito sila at mga moment. Depende ra like sa office na bastuhas, na bastusan Or ka sila- kay siya ni sumbong unsa ba ka ha, unsa ba kay mga ni kuan nila, mga ni come out dia sa inyong mga sa una sa school pa ka kan pangyapon mga binastos dia. Disrespect daw Oh, ingon niya. sinod. Si- Bastos, mo na disrespect. Bastos ng mga bata. Gatawag sa tog angkol. bastos ka ayo. Bastos ka na Bastos nga. Ay Ako na? ibiyang Cool. Labi nagka-age na ta. Ay ko gitawagan Lagi. ninyo ganggol ha. Sa paun naman. Si John Michael Batilo, acts that shows disrespect o kanang mangayo kas gikaon sa imong classmate pero gilawayan niya tanan kay dili jud siya manghatag. Bastos na. Nana. Naalala ko Sige. yung dati no mangayo ka mo. Bi panghatag bi. Gilawan. Oh, nara. Sige. Uy, pangayog ka ng kuhan bi sa una kay Piwi pa may siya na Piwi cheese it. Uwishi. Uishi Richie. Richie katong murag milk di ba og lasa? Uy, lamig ino. Pangayo man kaluwaan eh. Linby. Oh, sige, sige, pangayo. Pandamay ka. Ay, unsa man na. Para di ka makapangayo. Lagi. Para sa iya tanan. Maayong gabi mga gwapo, mga gwapa. Yan. Isnab murag Murag mga gwapo Ayan. Lain siya, nabikil gid siya ba? Nabikil siya may gala. Be, I love you, Bi. Kasi na, bae na, laki. Kulin Uy, si man, Kulin. babae. Kulin? Babae. Kusion ta ka. Si Jean, bastos ka kung naglakaw-lakaw ka nga naka-boxer shorts lang, feeling nimo extended imong kwarto. Kabalo ka, sa tinod anay lang, Tinuod ito na ba? ako sad. Ang boxer is considered na siya as underwear. Correct. So dili nimo na sa dapat himuon nga mura o nga mo gawas sa pambalay nga Murag- naka-boxer shorts saka Nagpalit murag kag tinapa. Nga murag shorts, dili man good. Ang uban sa duwa sa kabalo, ang uban sa duwa sa kabalo na uban nag-brief na, nag-boxers pag yun. Boxer pag yun. Ano ba yan? Brief, boxers. Boxer. Dili kay na, Pero kung boxer shorts, lahi po na. dili boxer mamora na shorts. sa ngalan The same ra na. Underwear Anong dis gyapon. gyapon na. underwear gyapon na Ano mo siya. ba? Sa amo sa states mo, inana man namo. Boxers. Ano din ga TikTok nga ga boxer? So, okay naman. Kana na abs. Okay ra para sa inyo. Nya, kaming walay may mga abs. Luod. Mga pervert. Mga pervert kayo, mga pervert. Unsay kuan na counterpart sa mga boxers sa mga babae. Wrestlers. sorry. Bloomers. Bloomers. Mga bloomers. Cycling. Cycling. Kana mga babae ka nag-shorts. Nya, mubuk kay shorts. Nag-cycling din. Mas taas pang Ano, cycling. Wala akong gisuot Kanay non dili bastos, di ba? Di ba? Erp, dili man na bastos sa iyong anak. Pwede ra mo maging anak, mga girls. Nga, mag-cycling. Oh, mo gawas mo sa adto mo, palit mo sa tindahan. Oh, ini nga na mo, pero man. Lang mi kung ato na mo, lain sa gayog di kita lain. Megan, Pupi. Timing kay na kumama ko mula ka siya.
Di, actually, okay ra gyud mi kay. Oo. Ato gyud ang iban ng mga inana nga mga attire. Ako, ignorant ka po. No comment ko. No Di, ato comment na ko, iban ana. ta na. Di na Wala maayo. ko'y gi- Naman, ginana siya. Okay ra? Hoy, hello na, shout out kay Donel Dadia. Brad, ugma na ni Brad. Padamay. Hi, Don. Yeah, Uy, salamat. nasty. Uy, si DJ RB. Oh, RB nag-message po. Hi, Yan, RB. namilan, oh. I-guess na ba natin And- ni si DJ RB? So, pag si DJ Arvin, ay, DJ Arvin. Bro na lang, Joe. Basta gwapo lagi. Pinahawid pa kasi naong. Ay, JRP. Naan pa gid mo. Sakit ang ngipon? Wala, timing kayo nag-focus sa hair. Hi, DJ RB. Ano din na day? Walang yaka. Counterpart daw sa boxers kay Boy Shorts. Boy shorts? Ano yun? Paki-google Saan na nga. boy shorts? I-share daw sa Iso ni screen. Boy George. I-share daw sa screen Boy daw, shorts? Maria Bim, sa nanggingon nga kon? Boy, Sige nga. ito na. Boy shorts? Boy short. Oh my God. Sige Yun ni daw, boy Carmela. Kanang dili ko na, kanang dili dito sa cubicle gikuha nga picture ha. Kanang kuan gyud isuot. Sige, Hello? matindog na lang ko. Di na lang na ko i-share screen. Ay, Hindi, okay na ganun. Isip ko na lang. Ayan na, Research na lang. Ayan na, Okay na ganun. Daghan kay Ayan istorya na, ayan buhat ha. Daghay kay istorya. Sige. Look, grabe si Poppy. Ano ba? Murag na 10 si Poppy. Ikaw? Share screen ko. Sige Host na, Vic. Ikaw disabled. sa tense nako. Shout out kay Pink Tilar. Ganina ra. I Ganina ra. cannot share Happy. screen. Sige daw, share screen daw. And Disabled ko ni Mo. manyout out sa tadi niya. Veggie Agapay. Shout out to Rods Culiados. Rudy Noig. Ato ang mga suki. Rayson Ruiz. Adel Habunan. Kay tugnaw kaayo. Habunig yun. Tribor Cloma. Ang mga gawin sa Mark Bakabak. And Abel Dumaluan. Uy, si Abel. Bastos ka kung nagdawat ka ugsap tungod kay daghan ka kaila sa barangay. Yun ay daghan karapat dapat taga. Bastos. Uy, bantay lang na sila sa DILG. Uy, Sa nanabay NBI. ba ang mga nay barangay din sa Cagayan nga nagsuroy na gid ilang barangay captain nila. Like Good nagtrumpa na yun nga pang-uli na ninyo katong nakadawat sa palihog lang kung di mo gusto makasuhan. Wala. Hindi na lang madala, oy. Basta Nagasto lagi. na na, oy. Mo lagi, di ba? Unsa ba ibayad nila? Dako, kaya nangagubot na kung Nako, yun. As Tinuod in. ba? Ay, nako. Bastos nang dili manangin mo kuha og sigarilyo, mo kuot jud diretso sa bulsa, bastos. Mo kuot, manguot diretso. Bastos ka Makuha kung diretso. magamit ka og cellphone nga naa sa kananan. Dah. Kamo ba namumian nga rule nga bawal ang cellphone sa kamulog dinner? Oo, nami sa amo. Okay. Tapos maski maglakaw dili diapon. Magano. Wala na sa amo ba ni? Ay ko ni Ivy ay ibiyang Ano sa pagkaunan, kasabaan mi ka na mag-stretch bitaw ka kay Bastos daw na. Ay, oo, tinuod. Kanang Oo, diba? maginukto, doon na, diba? Kanang piling. Maginuktok, kanang mangwiag, kanang buragi ka. Oo, murag kitapulan. Ay, buragi. Hoy, laparuong ka na ba? Bastos ka? Yes. Bastos Sa ka. akong lolo, Si Hali. Sige, Si go. Hali? Hali. Bastos ka kung nanihapon na kaunya, mangagda ka kontra gusto kay gamay ra inyong sudan. Sa dong? Mas bastos ka kay nganong giadto ka silang balay, wala ka ginanapon pa sila. Oy, kamo ba? Sa inyo ba mga balay or pang mga dungan tanan? Dapat dungan. Dungan yun. Ipanaon. Kawas ko na ay... Kung tulog po kaon yun kay ipa... Oo, kaon. dapat kaon yun dungan. Dapat ingana, di ba? pero sa hapagkainan akong lolo akong ninumduman nga dapat dili maglingkod sa lamisa bisag any occasion. Correct. Di gid malingkuran ang lamisa. Kay lamisa na siya. Dili na Bastos siya ka. bangko. Bastos ka pag i-invite sa birthday, mag-una-una og putos og litson. Ay nako, basta ako na. Ala. Basta ako na ko Ay, experience kana na ba? Brad. Pag human na tong experience yun nga nakita na ko nga nagpuwa na gyud ko nang imbitar. As in, manguwa gyud ditso. Di na itabo ato or pagtanaw na ko nakakaon tanan, siyempre pagtanaw na ko napay sobra. So nang imbitar pa ko, pa ko nga o sige pwede pa makapas pag confident ba ka. Hala kapag abuti nga ako nawala man di abisan ako. Ayay. Abisan ako nalipat lang gyud ko Gitaguan. nga ay gitaguan gyud nila. I mean, adi ako na primero gyud. Hala nahurot gyud ito. Abi na ko ana gyud ako na primero. Pero na ko ba na ulaw kay ko nagpapalit na ko litson man ako kanana.
Takato ka, ang mga bisita pag ginako kay hatod sundo pag yun. Mo pag ginangakot. Pag hatod dito agay na bulabog kay nangabot-bot man sa bag ang sudan. Nakita sa driver na ako niingon nga, nah tol, kita ginako tol na motos gipamuta. Bad trip kayo ko. Oh my God. Wala, sugo na to, wala din ko nang imbitar. Dili na mo masita ba? Ikaw pa'y maulaw. So kung kaila mo ni Bernie sa una tapos wala na mo giimbitar, kabulo na mo Nabastos. Kabalo na mo, isa mo sa namotos diretso. Nabastos ko ato may gala. Na isa din yun. Bita. Si Ping Tilaraw. Bastos ka kung gipangayuan kag biskwit, gitunga pa jud nimo, fita. Uy, lamisin kayo ng fita. Ay Ping. Bastos ka kung Hi ko musukol sa ka. mga Kung musukol kasi mo mamagpapa, well, dapat. So, unang panahon mo maginasa. Pero karon anong gasukol naman ron. Sukol naman sila bay ba? Pero na-compare na ako bay, karon bay. Kami sa kumpapa sa unang burag long distance me. Lang, lower the volume please. Suko. Basta pagabastos ng istorya ang papa mga igalan. Kuso kay volume. Nag-istorya pa. Sa una ba nga kanang dili kay mi close akong papa kay abroad ba nang burag every year lang ana. Wala kayo kanang di kay mo dungan nagkadako. Pag masuko gid sila, murag kuan gyud kayo, murag dulot gyud kayo. Nang kasab-an ka ba nang dulot kayo. Compare nako karon na kanang yung close kay kasi mong anak bitaw. Nga halos sige mo uban labi na karon nga ning mga saba ka bay. Di na kay nga nakadulot kay kanang usay wala lang. Kabalo na sila bang gisapod na ka karon kay. Unyang taud okay na sa kakay. Ana ba? Dili platong sa una sa mong panahon sa papangalagyo mi. Pag makasab-an, murag feeling gina murag halos tibok semana gyud nga murag magmahay ka nga murag Sakit yung kay ba? Murag di ka magawa sa kwarto ba? pero kaning close kay mo si mong anak, nay one time lang gina, for example, ilang mami sige lagyaw-yaw. Wala ba hugas plato dala. Wala ba ni mesa dala, wala ba di mo kabalo mo tapos punala mo. Sige nag-rap. Ya sila bay murag mo to sila bat kabalo sila nga ilang mami ingana na gyud. Nga after an hour wala na magkataw-katawan na sa anak bitaw lahi gid ba yang effect sa ingana nga klase nga kuan nga sa pamilya ba nga mag-uban. Magsilya yung mami. Sama na kado kay ba maligo na. Sama na magkukat mo plato. Sama na asa man bahugin ang iro. Buta ka tani beat tog. Bahugin ang iro. Bahugin ang iro. Bahugin ang iro. Eventually, pag umantod-tod, okay na sad. Ano na sad, di ba? Parang mula na yung diferensya may gala sa kuan. Bastos ka, kumuso kasi mo magpapa. Yeah, syempre of course. Giya ko yun, sige lang kung katawaha diri. Hala. Bastos ka kung gipahugas kag plato niya, wala kay appeal sa kaon. Nakoy ko niya labay. Nakoy na remember ng ina. Katabang sa Canada ang lugar. Or say ka na ikaw tigluto, tang hindi ikaw. Baka nag-volunteer ka, abi ipakaon din. Pero ikaw mo'y pinakabalang ako siniro no kung ikaw mo'y tigluto to ikaw pa yung kakaon, di ka kabalo sa mga witik brownie di ay. Lagi? Ito mga itilawan nimo. Oo, ay kabalo ka. Kita ko na bay ka nang nasa mga bukid, bay. Kita ko na mga kutsiniro nga bugoy kay bay. Paspas ka na mo gutad bay. Pag matag lima na kagutad, ang isa kagutad na nanay uhuluganan dito isa. Pag chuk. Chuk ana. Para na mga lechon manok. Kanang lechon manok, kung di ka mo tan-aw nga i-chop na, ay kumpiyansa. Sa matag usa ka na isa kagutad na giwitik. Gihipos isip. Wala ako tanawon yun na ako. Kaya na ako'y amigo sa unang gatarbaho sa kanang ingana ay abtik daw kay sila na. Pagtanaw labi na kung labido balik duha tulo paliton asamot. Di naman na makita la iyapon pa nimo ng parts. Puro na lang. Pulang og pako. Puro kung medyo siguro kung siguradista ka, mo tanaw gyud ka sa kamulo siya gotad ana gini mo tutukan be. Hinlo kay na. Pero ayaw gali tanaw basta kay mobayan lang ka. Pinuhon na pagtadtad pag isa ka gotad na safety, dugang na panihapon. Automatic na. Na-issue ba na sa una ba? Na-issue ba na sa una? Nga dagan kay nagreklamo ba nga nakulangan, pag-chop, ana. Unang kung ikaw... klaro kayo, gitanaw na ako, favorite yun akong samput. Wa mag-gay samput na ako nakita. Walay isol! Popi, ang pangutan ng mukhaon bakag samput? Ay, sus.
Kung love ni mo, Depende kung hinluan daan. Ako kung love yun ako, mukhaon yun. Sa tao na ni guys atong istoryahan. Kung love yun ako ba ang brand sa lechon manok ba? Tinood. Na yung mga brand usay sa lechon manok ang murag di. Ako sa isol sa dir manok karon ako nang sampot. Guys sa engineering ka lang ha. Ano ka po kayo ni nga show do. Isol sa dir manok ako nagakanon muna. Ako, basta hugasan lang, biskon sa nga brand. I hate whatever. Yun naman. Labi nang kunot kayo na. Murang ngilingin. Di ba na mga pinirito nga. Kanang sa manok daw. Ano ko yung... Dili. Favorite yun ako na sa manok. Pero naabi daw ito available sa ba itong kuan restaurant nga pwede siya kanang daghan siya. Like tulong na buhok, puwet sa manok. Isol ba sa isol? Isol. Dear manok lagi okay ano. So akong gitry. Pagkaon ako niabot na si katulong ako murag bidli naman. Okay na. Pero dili ganahan ko sa kanang crispy sa dear manok nga isol nila. Lami kayo. Pero dili ka pwede kung taas imong high blood. Taas pa, high blood pag yun. Muna nga, dili ka pwede, ana. Kay na mga cholesterol something. Anong lami man na, Jo? Same tanang, anong lami man na diya? Naman na ikuan. Ang ilang tanang kinaon, ada gipaingon. Pero savory siya. Tambok pero na, no? Kanang tambok siya. Pan. And then, ikaw po, siguro ka, diba? Depende lagi kung hugasan. Labi na sa crispy kayo. Pero kung kanagi murag adobo style, mafeel mo ang hit niya. Kanang yung dapat di mo siyang dugayan, di mo siya gluto nga tapos prito mo ilami ana. Basta i-try ninyo. I-remind sa nato day Jo nga kaning atong mga nag-view karon, please ko i-share sa inyong own nga mga Facebook page. And then kung wala pa mo naka-appel sa Bawal Bugok Show BBS group, join mo din. I-search na ninyo. Join dito kay kaning atong mga pa-premyo nga atong gabuhato na to every mag-online ta dito na to siya ipa-post. So basin kan ba madugay na inon mo og-post dito. So join na mo daan karon. Napamoy time samtang gawlat ta sa atong kuan. Na-adrel ko basta taning mga tubag sa atong mga isa din eh. Si friend Pubs, bastos ka para ni sa imo pops. Bastos ka kung sige ra kag-late sa imong work. Agis. Ikaw na, ba? Sukad-sukad wala gid ko nakalit. Bisag pangutanon pa na ninyong guardia, wala gid na. Agree ba ka, Nerp? Agree ba ka? Bastos ka kung sige ra kag-late sa work. Grabe nga adjust, tanan nag-adjust Poppy. Wala kayo audio. Yan. Bisan pag ignon pa nimo ang mga guard dito, wala gyud na sila lista nga late ko. Maria, unsay mo nabasa niya? Ha? Unsay mo nabasa? Release gutan ta duning kaning pagka-late. Ingon ni Valentine, basto sila kanang kamulo kag kaon nya ignon ka sa imo ang amo nga mahal baya na. Lami iluwa batasan sa inchik. Nangatag pa sila. Mahal baya. We from Hong Kong. Hello. Bastos among internet kada bulan mi gabayad pero perting hinaya. Undangin na ninyo na basta nga na mga gala. Oy, testingin ninyo nag-try na kog live streaming karon. Okay na? Ato nang gitanan. MOR ato ko lang link pero i-try pa ato pa so tomorrow mag-load na sa paludan na sa tutog kanta na sa kung okay na ba. Okay. Asa na siya paingon? Asa na makita? Sa mor.abs.cbn.com/mor Cagayan-de-Oro. MOR Cagayan-de-Oro, Cagayan-de-Oro lang. Basta nasa kuanda. Hopefully maka-live stream. mor.abscbn.com mor.abs-cbn.com na lang sa. Tapos i-click na ninyo dito ang Cagayan-de-Oro. Wow. Alright. Pero kuan pa ta test broadcast pa ta ginatanaw pa nato kung okay na ba. Bastos ka kung wala kay tahod sa maestra. Yeah. Dong skimilan magdadaro bastos ka og maghubo ka sa imong sapatos niya bawo kay ka og tiil.
Shout out ko sa wife. Ano familiar? Kaya biya maglalaro. Naba yung tiil sa grupo. Familiar? Kanang kuan siya kanang Nag-overnight bitaw ta. Tigat ko kay Kana tiil ba? Naghubo lagi siya pero gitago sa ilalom sa kuan ba? Sa habol. Dili gid partner kay nailhan gid kayo kay naghubo na tanan ng sapatos except saya. Naya din na ni Maho. Wala ko giganla na, wala ko giganla. May palag-una lalay siya guhubo. Kinsa man din na Ay na, siya nga ay baho. na. Kinsa man ang baho di ay. Unsay color sa sinina ron? black. Blue man ni, blue. Color blind man mo. Bastos na ang kuan bay ka ng tao nga muubo sa imong atubangan. Sa panahon pa Galit. karon. Karon pa yun yung panahon. Especially now. Maski sa una, Oo, oo. tama. Bastos Tama. ka pag invite ka sa pista yun. Pista. Mangayog cellophane kay maguna-una og puto sa bringa sa Agoy. kanang na akong gingon Kana, kanina. bay. Na, Bastos nga tao ka nang kapang lagad pero wagas kung manglibak. Mga purya sa way lang jud. Oh. Gapangalagad pero Ang nag-worship and Dili. kanang Dili kanang part sa mga kuan sa simbahan, mga kalihukan, adto Ah, na tama, sis, tama, mga sis. Correct, tama. Pero tama. kapang libak di ay. Uy, mga sis, bro. Inoon. Salamat, Yes, brother. brother, Kay... ironic. Uy, brother, kanang before Pero mabot si inoon. kanang mana ba? Uy, before mabot si Father ba sa atong kuan ba Bible sharing ba kadto, bro? Uy, nakoy chismis ba? Kato bitong atong kauban day dire ba? Burikat man ito di, ay. Oh, this is grabe kay sa kang ay, nana si Father siya na mag-prayer meeting na ta. Kala pa mo na, day, katong, sa tindahan ba, day? Katong tuyo, day, dungagan na ni mong tubig, day. Katong suka, butay tubig, ha? Kanang, ay, lang halata po nga, lang lapsaw kayo, ha? Okay, sige. Tapos katong asukar, gipangkuan na ninyo mga pila ka gramo, ayaw gina-exact yun og sa kakilo. Pwede man ang latimbangon. Okay, ha? O, sige. O, manan mo, day. O, halina mo, day, kay magrosaryo na ta, dali. Huy. Asa mo siya? gitayupi na ganyan ang baligya. Pero at least nangay rin siya pasaylo ini guban. Paspas po siya na, sorry na sa Lord. Lagi. Pero ingana kung actually kung ingana gyud ang imong tarats, medyo may na lang at least dool siya sa Ginoo. May na lang. So, burag At ni least Ingo, nangay Derma. pasaylo. Kaysa wala. So, meaning to say, kanang, nag-donate ka og bangko sa simbahan, grabe kayo. Ah. Pero pag abot day sa balay, kay yawa-yawaon ng katabang. Kaya hindi ka malumudungag on sa man lugar. Oo. Asa man taan na. Pero at least nasa simbahan, at least ma-remind siya one of these days. So gikasaba na sa ito nako mga isa kog pasaylo be. Oo. Katong sa last Kaysa week wala nako nga siya sa pagpangasaba tindahan. niya. Sus ako, pag ana pa, Wala pa siya- pag simba ng Domingo, na-realize niya ba, sus, ako rin ito nalabayan o kanang Kaldiro. Kaldiro tahong katabang na. Sorry kayo. May na lang. or lang. giuban Diba? na sa May na lang. simbahan or naibandage ang ulo. Nakurot pag siya pag kanang itong kanang ba peace be with you. Uy, no sa. Buisit. Nakalimot ka, di mo ko gisalaba sa kaldiro nga. Mag-isa kaldiro, ma'am. Kaya nadukot, ma'am. Na 3-in-1, ma'am. Namang yung mga amo nga di ka kabalo. Kung hilaw, masuko. Kung lata, masuko. Gi 3-in-1 pa. Pagod-pagod nga lata-lata nga hilaw. Da lagi. Daog. Sa muka ni mo, ha? Ana na yung tirada, ha? Bastos ka kung mag-atras ka sa imong sakyanan unya na parking boy nga gasinyas dayon wa man lang nimo tagay maski 2 pesos. Ako tag G's akong gahatag ana. Ay lain ni. Siya. Di na pag trivia tang 5. Dungagan ko na kaila ka na ako. Yes. Magnumani. Oh, wala na. Hyper? Hunter Bernie? Kaila ko sa imo, sir, kisa ka? Si Totoy Bugoy? Wala. 200 ang 200 yatag. diretso may dala. Oo. Ang worst pag ina bro. Sakto ba ya? Kana ubang nga pasakay kay bali mo. Nakabantay mo ana. Uy, idol. Oy, tara. Idol kita ka sir. Perminti gi ko mananaw si mo pamaw special matag Domingo ug Sabado. Ha? O may pamaw special sa Domingo ug Sabado ya. Idol kita ka sir, grabe trapo-trapo sus na kanang ako ada sir, kanang ako radyo sir. Perminti na maminaw si mo sir ba? Mo ba? Lago bo perminti sir. Away ko mismo silingan so.
Sige sir, salamat sir. Takani mo kay 150. 50 ra 150. Salamat. Idol Wow. boy negro. Pero at least more gyapon ang gi-idol. At Ay, least. oo. Okay pa rin. Tama. At least. Ako, Sukad-sukad, wa pa man ko ako. English zero. Oh, kana. At least wala sukad-sukad gid wa pagid ko naingon nga nasultian kog laing pangalan sa DJ. Kanang usahay kanang ako nag-down lang ko nga mo ana bitaw nga, uy DJ RB ba na anak mo ana. Wala ginasukad ba yun? Wala gina? Wala gid. Layo ara, uy. Grabe bisa. Bisa lugar Kyle Banaag lugar, wala gid lugar. Sa Kyle ba? Kanang lang ba? Bisag Uy, DJ Kyle. O kanang sipkat lang sila ba? Uy, DJ RB. Ay, sorry. Di kasi. Ay, sorry. Ay, DJ Slim. Ay, shout out kay DJ Slim. Nasa DJ Slim namin na. Ano? Basta DJ. Grabe happy kayo. Agay Slim. Uy. Hi, DJ Slim. Ay, shout out din ko kay Father Eric Cantones. Laka. Oh my Alam mo, God. alam mo, ang dami nating mga suki ng mga pari bay na in fairness sa presa kong Tita B, ginaapil nila sa ilahang mga humili. Si Father Dear Dear John. sa Cathedral og dire pod sa Pueblo nga si Father Julius. Mga suki nato mga igala kay usay daw Brad. Siyempre, kay sa mga pari day Brad, napo din ay kuan Brad kanang bro i-survey. Pwede day ka sa inyong barangay kung wa mo ganahi sa iyang style sa paghumili, pwede day mo reklamo ana. Pwede sila nga mapulihan Evaluate. o may evaluate after Yeah. pila ra ka years may evaluate kay burag di mo ganahan sa style sa iyang paghumili. Pwede din na. Mo nang sila para makabalo do sila sa mga unsag gikahitabo sa mga tao kay kailangan medyo na connect sa mga audience, di ba? Ana ba na? Para medyo na kuan. Mo nang mamino sila sa MOR kay ang manawag sa to mga real people ba na mga tinuod ba na nga mga tao nga may problema sama ng mga libin-libin. Mo ana ko sila nga tinutong yung ni Tita B nga wa gyud nay nada nang kuan. Kanang maglibin-libin. Grabe, Tito Bibay. Niluta kay ana ba makadungog ka ana ba sa wali ba? Nya nagsimba ka nya ikaw maapil? Ba? Lagi. Tindog gid ka Erp. Ako ni si Tita B. pero Napil ka, Joe. pero kita mga minyo dilitag ka ng kuan kanang Dili. kabit-kabit dito na po dayon. Lingkod ka balik. Uy, Ala, pero mga- pag-ingon niya, ako si Tita B, na-deskilit. Sama dia boy negro, jokiron. Sama na Kuya Boy. Si Donel. Oy Donel, salamat din nag-deliver si Donel og balas. Sa ako diri Brad. Mo ba? Sa soil. Pero balas Okay. lang ginako. Dili pa na garden soil lahi. Dili pa. Alay ba, sorry. Di pa nasa coral pa. Ako Dili pa. ipasiminto Erp ang kuan Erp sa gawas sa akong balay. Oo. Para di Wow. kay ko maslide ba dili ma-dirty akong shoes pag mo gawas. Wow. Wait, cute Tapos, kayo mo ang ilo para sa clean likod. yung kayo. Tapos ba? ang iro na ko Erp kanang wa na anad or malibang og kanang mga balas Yuta. mga yuta. So akong Mm. simintoon kaysa siminto man siya malibang. Oh, I-tiles na ko nang sa gawas. Mm. Grabe kayo. Kuan sila ichi lang mga kuan mga Oh, lubot. cute kayo nasa likod sa sofa. Ay, nasa sofa. Looy. Ay si kuana, si Billy. Si Billy man na. Si Billy Boy. Oh. Yeah. Okay. Si Donel, matod pa niya. Ang iya dong pinakabastos kana daw kung kinsa pa giimbitar. Mo pag yoy manlibak sa sudan kay hilaw ana mo Bah. dia. Pinoy Bastos na gyud mo sulod sa style. simbahan kung kulang maghubo ka sexy. Bastos pa man nagyapon ron sa simbahan nga mugpuok ang shorts. Ah, na yung mga bawal na Simba tunod nga na. magbuo. Diretso na sa kumbento. Pag nga na, ingon ni Father Julius, diretso na sa kumbento. Ayaw na pagkapit sa misa. Kaya makadistract man ka. Wala kay tumungong Makatagag sila sa unan. Dito na diretso sa kuan para maistoryahan Puntas ng tarong. na. Tinuod. Oo. Pero basing gikan pod sila nag-practice og kuan. Mao gyud mo. Di sa to Pole i-judge no. dancing. Di pa to i-judge no. What if then kung tungod di sa kawadon wa na di na sa kapit og pantalon shorts na lang iyang makaya. No? Gikan dito siya nag ano, gisugo sa iyang mama ba sa merkado, nag-shorts Oh, niyan siya, gusto siya mo simba. Di ba? Oh, di ba? Bastos ka kung mo bara ka sa istorya nga wala kay apil tapos kato imong gibara na wala na sa ilang istorya. Dayon sagitan ka og bastos kayo ka. High school life. Gibara. Okay. Bastos ka kung imong ipatong ang imong tiil sa pagkaon. O, tama. Pagkaonan. Tama. Grabe sa Di Sa sa pagkaon pagkaon, sila labi na lamesa ko na- siguro. O sa lamisa, labi na kung nakatunog kag tae. Yeah.
Happy was iring. Carmela Car. Bastos ng dili gagamit sa turn signal. Perti mong hinulata kaya bini mo mudritso pero muliko man di ay. Ingat mo diya. Lagi. ABS. Silente mong good. Nabukalit lang ba? Uy, abroad siguro no. Kaya Silente ingat mo mong diya, ABS, work na ko, late na ko. Yeah, nara siya sa Ay, US. Carmela. US na siya. US. Uy, ayaw beto tinudang magpadala ka sa mo ha. Ayaw ba ya? Ayaw. Bastos na, Uy, bastos. Tamo kay ka Karma, katong size 10. Bastos ka kung nangaon mo tapos kalit ka lang ni ubo nga naay plema. Huy. Ang problema or nilagpot Uy, or kalami. nilagpot or gitilaan pag inimol gisupsup balik. Nabuta ba sa itlog? So, api na igyok na ba? Or pwede Ay. cheese. Ay, igyok mo ni. So sa yung gusto ka ng yellowish joke yung gusto. So pag ubo Kapit na tamahuman. so pag ubo niya, bro, sus ni gawa sa kamot or. Medyo lain man kay kung kuan di na nga balots dali. Nay asin doy. Libre ito asin. Suka. Ibutangan og asin ug suka. So yun. Abi ko iana ta si scrambled. What? Hello. Kabastos ba? Bastos ka, Uy, manggamit ka sa sinina sa imong igsuon, unya wala ka na nanghid. Oh, correct. Naiuban na nga, gisulod Yes. na daan. Grabe sa Labi na kung imong, kakawalan. lalaki kanda ko imong gisuon, babae. Gisuot na daan. O, napito silingan na mo diri bay, naka-make up, ang bayot ba? Nag-make up. Sus, nasapon siyang papa bay, gikulata oy. Nganong nang hulam man ka sa akong mga gamit, ha, nang ilabot ka. Dili na imong gamit, ha? Dili na imong lipstick, ha? Bruha ka. Dili na imong spaghetti, ha? Nalimot ka. Nang ilabot na sa akong mga gamit, ana yung papasok ko kayo, my God. Dili man ana, ano to? Muluag na po na akong tibak, ha? Animala ka. Bastos na kung nay magistorya nga mga idaran pas imuha or tigulang pas imuha. Then mosambat kas ilang giistoryahan. Ba? Sa bagay. Always may ginaanuan. Ginabadlong wala sa una. Ayaw pag-apil-apil ng Ay istorya pagdudum sa sa akin. istorya. Story sa mga tiguwang. Kanina Ay, mo- sorry mga Ay. gore. Ay pagistorya mo mga buto-buto nga istorya. Sunod dito. Laina. Ay mga bilo just. Like mahal yung bata ba? Wala ka bantay. Ganina namin ba? Like what's budo? Buro. Budo man. Basto sila kanang kamulo kag kaon nila ingon ka mas mahal ba yan na okay. Kanang mga lechon manok burn kundi ka mo bantay is duha ka hiwa o tanawa confirm may kala Tinood. isol nga naapay iti Muning ganina. bastos ka kung kapangalagad ka sa kay tasan pero imong batasan lupi kinahigan sa manok purya sa wine. Ayay. La. Bastos imo ang internet kada bulan gabaya perting hinaya. Layuan na kinako sa akong comment diri. Layo na kayo, uy. Dili kay in fairness karon Dili nga na. topic daghan kay comment. Daghan na gid gusto Mm. bastos may gala. Bastos Daghan kay ka bastos kung kalibutan. gabudol fight mo tapos kalit ka gahatsing sa tubangan sa foods. Bitaw, Bitaw mo na ganang. pak yatsing. Way nakabantay itapok ang rice balik. Wala pa nag 5 seconds, wala pa nag 5 seconds. Tapos change angle din ka diha. Hey guys, sorry na. Ako na atsiya din ako na ni tanan diri ang side. Bastos ka kung ibalik pa nimo og sulod sa ref ang sudlanan sa tubig maskin wa nay sulod. Hoy. Bro ako man yung mga anak may gala. Kanang buntag sayo. Hindi naman nag-iripilan. Ang makalagot dito kanang sayo sa buntag gusto kag bugnaw kayo. Pagkapin mo sa ref kay imagine ka nga overnight baya. Pagkapin nimo Hagaan. punyeta nganong wala man yung mga sulod. Walay nabilin nga tubig sa mukha ayo. Adjust ng papa diya. Bastos ka kung wa pa kay patak sa pagpalit sa luto noon unya wa pa nagtabang guta dayon ikaw pinakauna Ayay. ni kaon kalamihan pa kon sa animas. Ay, oh. Tinuod na no. Kana bang di ani na lang, ani ba? Kung wala kay fine, kung wala kay kwarta, o di ikaw dito sa gutad. Dito ikaw sa luto. Ana ba? Mag-initiate ka. Borag i-balance Talent ba? Talent nimo. Ang imong skills. For example, namoy friend nga medyo nahatagan og allowance o sanay na malit o ayaw na.
O kami na pre, kami nagutad. Ano ba? Tinood. Para medyo balance. Ang problema nato, siya pa ni palit, siya pa ni luto. Ikaw pa siya pa. ginikaon. O ikaw na lang hugas og plato tala. Natulog pa kag una. Gikuha pa gini mo ang chicks niya. Hindi pa gigi istorya. Kitirahan Rampa yun eh. Ano na magi-chicks, Joe? Murag nakaagig yung gagingan. Dili, ato lang gi-relate sa uban para tanan. Bastos ka kung imong gihurot ang sudan pero gitakluban pa nimo balik. Tapulan ka manghugas og plato. Wow, galing tama. Nanguha na ka. Kapoy man hugas, gitakloban nimo balik. Ana pa. Kanang kapoy ka namang suguon bitaw nimo gipusan ng mga plato. Syaro naman bisan lang paglahi lang sa plato o kutsara o tinidor ba. Para hugasan. Lagi magigisapaw-sapot ang mga tinidor na sa ilalong sa mga plato. Ay, Jesus ko Lord. Laban na tong ulo. Naglaban ng heads. Oy, tanan mga taga Japan, domo arigato. Kasi lami kayo sa Gozaimasu. Japan. Lami kayo ng mga mga Japayuki. sa Japan. Di lami kayo lang mga gamit there, lami ng mga Japan brand. Pero nag-suggest lami, pero binuang ra na ha. Mga bastos kayo mo kung maghatag mo Unit sa mo. dili. Oh. Ayun ninyo Nindot, tinunay. mga po daw ilang kwanda, unit suka nga o kanang original. Size 10. Size 11 or size 10? Tamo kayo. Ako t-shirt lang. Nine. Bahalang nipis nga t-shirt ka na makitang atngal, okay ra gyud. Okay, Labi oh. na karon. Pero dili may mag-expect ka na, ha? Dili may mag-expect. Oy, ay mo paghatag ana kay quarantine karon. Size 10. Unit suka. Adrian, bastos ka Six May, kung mukalit lang kag sulod sa mga CR nga dili manuktok at tayag gyud kayo mura nakasulod og sakyanan ba nga diretso-diretso lang. Di mag ikaw sad kung walay lak ang CR kanta-kanta pod. Kanta po ka. Tingalang na si bisita sa mga pre, ano si mga kanta-kanta pre, wa mo gunay lak among portahan ko. Mo na si kanta-kanta. Ang problema, Ubo-ubo pud. unsa may kantaon kung wala siya kanta ni mo, Rice? Mag-TikTok siya. Magka-birthday siya. Ano siya? Oh, gere. Oh. Oh, Oh, gawas. Happy na yung jam mo, gawas. Ay kani si Christian dagay makaigo ani bastos ka kung mangulam kag motor nga full tank pagbalik gamay na lang ang gasolina napa Oh. garas. Ay. Grabe. ay, Grabe garas sa ang garas. tubil-tubil sad pag may time. 50 lang. Bastos ka kung dili nimo ilak ang portahan sa sulod sa CR sa bagay. Sa bagay kung makita ka nga nagtuwad ka, kung hamis lang pud imong lubot, okay ra man pud. Basta yung gituyo nga di man lock. Hamis Lagi, ba na basta imo di. Maria? Hamis ba na? Magay, human ang kuan. Hamis ba daw? Of course. Wow. So ayun na pang lap. Mo gani. Uy, suwaw. So, Uy, suwaw. lagi. Bastos ka kung magstorya ka niya puno pa imong baba labi na kung puno pa. Ay istorya pa sa puno pa. Ano ba di ang pasabot? Asa man Laili gito kapag kaon or kaya lagi. Lagi. Ano? Aga. Saan ba? Dili kay nay ka nang Wow, bago super sa mama. jumbo. Super jumbo nga tender Ibo- juicy. Imong saan ng 500 ah. Lain kayo mo tanawon, boy. Ay, gubala ka lagi. Si Taka Maria daw, si Maria daw post. kung magingana. Si Maria daw kung magingana. Ikaw na ba? Ikaw na, David. Pili Okay. ko. Oh, ala. Sige na, Maria, be. Oh. Sige na Maria. Dili ko. Oh. Ala. Ano siya? Oh, hagig nito gini boom. Sino hubog? Hinay mo signal, hinay. Kamo kay si Poppy, uy. Dito makana si Maria pre kay wadon anda ni dito. Ano niya? Dima. Ato na iya daw kay ano Ramondo. Oy, kanang pagdali kay mo puno si mama. Pwede taklaan. Asa mo ka Mario? Ano. Unsa na bugas-bugas? Budugan na kita mo nakita. Ano rin? Nanggigil. Ako na ni. Hoy ka nang manigarilyo nga nay kaabay daw. Ano na naging kaon, Erp? Mais. O sa Pops? Oy, si Carmen Delisa Anigarilyo. Montelbias. Hello Joe, please notice me. Hi. Sige na, be. Isa lang, si? Ato daw i-feature ning mag-notice me, be. Ato daw ning ikon, be. Notice me, na daw siya gisan sa imo, Joe. Kinsa na si? Notice.
Notice of Gising na daw disclosure. Iyara lang kuan, sa lang sabi ko nato kung gigamit niya ni. Anara. Ay, Yes. asa man. Ipaan sa man eh. Ako lang gitanaw. Ay, okay oh. Abe? Pwede, oh. Jalan. Nara. Kabulo na siya mag-ana. Ala ho. Signal making day in Ayan, America. ako lang ay sa live din niyo makita diyan sa live na ako ginpakita may gala. Ay, pwede oh. Pwede oh. Kissing in America. Ako i-share sa ako na lang i-share akong screen ha. Onara. Oh. Hi, Carmen Delisa Martorilla. Yan na. Asa be? Sabi? Oh! Hello. Actually, sige, ako nga, nana coming na ako nang i-reply. Pakipansin daw, Joe. Pwede. Oh, nana. Like na ko tanan photo. Uy, Joe, may picture po na may mga bata. Oh. Ay, dako lagi day siya, no? Ang isa kay gamay glawas, pero dako ulo ang bata. Kasi daw siya joke, ang sustinar dang. Ay, dako naman day siya langga. Sustenar. Ang sustenar daw. Bata. Ansa, dako na yung bata. Ansa? Sustento. Sustinar. Sustento din yung sustenar. Sorry. Oh. Sorry, guys. Grabe Sorry. kay siya maka-picture na ikaw. Grabe kay iyang nagdako nakaayaw. Jo, liwat ki sa imo lagi. Lagi, mata. Hi, Mata, ang Carms. kilay. Salamat, toy talagsaon na ba yung gini magkuhan sa ako? Kasi si Popi ra ba yan piminti. Popi ra bigay dayon ko ano. Pantalya rin hi Joe, i-notice ko, regards ko kay Popi, agay. Ay, mau lagi mo. Gana ba i-block? Bastos ka nga tao ka ng manigarilyo ka nga naay kaabay nga dili ka panigarilyo. Unya ibuka pa jud yung sa imong Ikaw, duol yang lago. aso. Tama Please, lang. please ko sa mga sigarilyo, please. Proper nga area. Bastos Gas ka mahon na kung bigay rin ibalik pa nimo ang toothpick pag human og gamit. Ayay. Recycle man na. Recycle. Bastos ipula pa kay patak kusog pa jud ka mukaon sa pulutan. Mo pa'y nahubog. Bastos ka kung sa tagay magpaapil ka og chip. Inya moingon bayaran ra takaon niya. Chip in. Papel o chip in. Okay. Bastos ka kung di ka mo tanaw bawal bugok show. Gagabigay. Labi ka lang. Palihog ko ikwa Si Bren Luister Andrade. Oh, itap pa na palihog. Ang bastos ka ng imong mga barkada naghisgot bahin sa mga gwapo na tao. Tapos ni champa kang istorya mo na bastos. Kabalo man ka nga dili ka gwapo ay pag-apil-apil og istorya. Gikan kang mumoy. Mumoy. Para man na sa imo moy. Gwapo lang. Bastos ka kung ikaw ang nahubog kaayo niya, wala ka nakaamot. Tama no, ikaw may way amot, ikaw may nagpatak, ikaw pag-iuna grabe ka hubog. Ikaw pa'y nanugo. Ferdy, grabe ka taos ang asawa, Bern, watching from Abu Dhabi. Salamat sa mong pagpas. Uy, Abu Dhabi na sad. Basi magpadala na sad ni. Sa extend na pod, samok ba? Ayaw ba? Bastos ka kung malibang ka, dili nimo ayuhon og limpo ang human nimo kalibang. Limpyo. Di, para Ay, nang liempo. limpyo. Limpyo, ay liempo. Okay. Usay gyud nagi ka nang nagi na spot usay sa ball nga bisag unsa nimo plus nagi usang nga part nga di gyud ma-flash no. Makalagot kay na siya nga part. Muungot gyud siya ba? Muungot gyud siya. Talain kayo kay ikaw pa mahimong suspect pagawas nimo shit ako gining tai masuspect lang ako ani. So problema ka wa kay last brush. din eh. Wa kay brush o imong si paon hinahinay nimo tiilon. Diya, wala na kontento ang nisula siya. Sir, ang saan hindi mo last ni Kaon? Sir, nagkaon ka ko ano, kaning sibuyas dahunan no. Dili ang kalamunggay na sabi. Oh my God. Namin na istorya kanina pag magtiayo pagkabuntag ningon. Brad, ato lang ni Brad ba? Nag-69 mo si mong asawa, Brad, no? Ha? Adi, nabalaka sa di, abin, sabi, na mga buk-buk akong, pre? Wala man. Pagtarong ba? Wala. Pagtarong ba? Di, naman ko'y tais imong ilong. Kalon. Bullshit. Ang saan pagbutang sa... Si Maria, saan pagbutang sa Saan pagbutang?
Saan ka magbutang? Please Maria, Funny talaga. ayaw gid sa otote Maria, palihog lang. Please lang. Okay. Pero sa bagay, kung true love na mo na ba, lami kayo. Sige, wala sige, na. utotip ako. Wala eh. Pag na mabilin, anaon po. Ay. Abtun pa. Ano man yun? Hindi Samok. naman diri. Samok ba niyo eh? Uy, kani si Pero Pia. ganina naman ta sig. Dyan lang. Ganina naman ta sig istorya og sampot. Mga Wala lang. Basta bangay nga mga pa. Uy, highlight na po nato. Kaluod ba? Nanapot tayo highlight. Kani si Highlight. Highlight. Wala. Highlight of the night. Highlight ta sa atong mga kuan B, sa atong mga listeners B. Ayan. Beta na nato. Wala pa. Wala. Nakita na ba ninyo? Wala pa man. Diyan lang. Nara. Oh, ha? Sabi. Diyan lang. Ay ko sa Tanzania, East Africa, lo. Ay. Hala. No. Alam mo, what yun tayo, Joe? Ay. Diyan lang. Dili Edited sa man ako eh. si Edited Pia man siguro Angel abaw na ato na top fan ato na. Edited Oo, ni Ay, dili. always na siya, every night. Hi, Ay, hi. wow. Wala dili. Oh. Ayaw na kayo. Kuy, Angel. ginupusog mo buto ang armas. Unsa na? Unsa ni Member sa Brad? Philippine Army ba ni? Unsa? Siguro bana. Army. Membro ni sa Philippine Army ni siya? Yan bana siguro. Yan ba na siguro. Kasi siya ang drive sa kanyon. Pakikuan, depende ha, Angel. Pakidepend. Kadyan lang ako yung gina pag ana be, kadyan lang be. Ana para maklaro ang inyong mga reaksyon. Sabi. Kana. Ay, pwede. Ala. Sexy, oh. Hindi. Ay, Mamma Mia. Nagsakit yan tiyan. Tuwara mga Very igala. good. Ay, nara I siya. am not Ay, popular but I have good friends. I am Yes. not rich but Ay, pwede. Ay, tuwara. Ay. Oops. Tuwara, pag Gani ka na panapilig buhok. dito. May gani na buhok. Klaro kayo, ni comment si Joe, oh. Pwede. Up. Hoy. Yan sa mana. Hoy! Hoy, ginoo ko Ay, nagduka mga igala katulgon. Lips. Hoy! Uy, dagko na gini sila pops. Nanay tulo ka anak? Grabe ay. Oh, Hindi sexy pa rin ha. actually, kang Totoy Bugoy, kang Joog. Kay Boy Negro. Kaboy negro. Kamagwangan kay Boy. Oy, sa ningalok ni. Joke na ay, joke na. Joke na na. Oy, sa ningalok ni. Chinky Lou. Oy, ingon niya, yes, Ay, akong ba na Armed Forces of the Philippines. So, manghilom na ta. Ganda ni Mama, ganda ni Mama. Ang amo naman na-appreciate lang ning amo ang mama nga. Nami mga follower ba nga. Apa po di panghinambog may gala nga. Basta follower sa BBS. Ganda ni Mom. Basta ka BBS. Nananana si Mark Francisco. Nananana si Mark Francisco. Ha, si Mark Partido nananaw na. Uy, stop na Ako to. yung like- Stop na. Ayun na, wala na, wala na. Si Mark, Okay, close. ito ay highlight. Close. Sorry. Close na. Okay. Close kayo na si... Black. Nasi. Okay, black. Laliwat kay Kang Joe, oh. Okay. Joe, gawin na lang. Kulot kayo. Kulot kang Brother Berkeley. Kulot. Oh, easy. Ay, sorry. Easy. Kamagwangan to, kay Boy to. Bitaw. Nag-highlight lang. Ay, Cute joke kayong lang mga na siya, babies. Angel, ha. Bitaw, salamat Angel. Salamat. Follower, grabe ka na sila nga musunod sa ato, guys. Pagsugod pa lang sa Every day. BBS, muna sila mga pioneer na to nga mga kuan, nag-follow sa BBS. Suminto si Pioneer. mga perty ni sila. Mga perty. Mga perty. Oh. Perty BBS. Mailan man na diya kay top fan ang nakabutang. Klaro ba? Sila. O, di lugar na. Piki lugar na. Kanang top fan niya nga badge. Mo galing. Wah? Wow, congrats. Sa nga lang kayang ba na AFP, maghilom na tahan na. Ay na mo pag mga kalay. Na nag-react din yung, hala, Paula May Laroda. Hala, i-stock jud. Kaya ito i-stock si Paula. Si Paula. Ato sa Nikon, si Chris Loyo nga pa-wash out. Pa-wash out? Si pa-wash out. Pa-shout out siguro na, no? Pa-wash out? O si pa-wash out? Pa-wash out ko na. Nagani kayo, nili ka. Joe, pa-shoot out ko na. Delikado na kay shoot out. Mga igalan, patay nga nita mo. Na sure na ang EP. Shoot out. Pero hindi na kumalimtan nga shoutout ni Joe kay imbis PO2 ay magbasa po. Puto. Put. Pupo.
Okay, police ba ito nga event ba? Nya na runner supposed to be PO2 di ay. Di kadlawng dako. Sige pa may pagkatawa ni Maria. So, abi ko magi 2 times ang PO. Sige nga pupu. Wow, pupu. Ano ba yan? Bastos ka. Baka kay nga host ba eh? Alright. Oy, magrapol ta sa katungkuan na napabit. This event is brought to you by Rick Oy, Sinulo. paliw de ko Ano, Maria. kajut lang. Paliw de ko Maria Wala katong sa takad. mga kuan. Sige, hinay-hinayon natin. Oh, sige pa may pagkatawa ni Maria. So, abi ko magi 2 times ang PO. Sige nga Names. Names. Kajut lang ha. sa Sige, pakita to si Pupu. ibastos ni mo, partner. PO2 di ay samok pag May gani kay wala ka nag-spose po. Ah? Spose po. Spus po. It's PO2 di ay. Spose po. Ala, yun yung name. Spose po. Kinsa. Hindi ka to, Popi. Bro dagay giganan na ning mag-stock ta. Sige Maria, lalaki na po man kasi Sige, mo gusto lagi. i-stock Na- na Maria. Nasi ka no, Ito Maynard. nag-one shot. Maynard si Daroy si daw. Maynard, si Maynard. Maynard Daroy Labiano. Sige Say, daw. stop ko bi. Sige. Atong tanawon gud yung gikinipayas. Ay, sabi, kaya naghimo kong ngalan ka dyan. Andiyan si Paula May Laroda, hi. Si Paula ang Stop tayo. beka. Stop beka. Ano to? Regards na siya kay Maria. Beato, stop mo. stock na to kung kuan ba, kung pwede ba. Ayan. Kaya, Ready? kaya ba? Ready. Oh, Oy! Up, Nara. Oh. Hello. Guwapo Maynard lighting. Daroy Labiano. Sa dayang photography. Guwapo Nandiyan sa lighting iya- iyang Di profile unasa pic, na ah. to ang profile pic. Profile pic. Da-da-da-da-da-da-da. Wow, murag. Ano? 3-point Medyo romantiko lighting, lang. Basta naka-glasses na medyo wholesome ginagdating lang, no? Tinood na, Siyempre, tinood. Siyempre. Murag, nagto ko sa kwintas na balaka, no? Ano man? Guwapo ng kwintas, maprinda. Pwede. Oo. Uy, May hilig kong earrings, nature. Hilig kong nature. May earrings, oh. Uy, taga Singapore ni. Singapore. Unsa man yun, di man ta friends. So, 2017. Oy, just nun. kadyo lang, di man ta friends ani. So, 2017. Uy, mura na akong mastok na 2017. picture. May Oh, bago. wala. Oh, Saan pag-stalk nga, gamay raman day kayong kuhan, dili, kay gi-public. kung dili mi friends. Oh, friends? P? Friend? Friends. Letter if or letter fee? Kay wala man mo man ano basta dili i-public, di ba? Uy, tiri-eyed si Joe. Murag muna niyang nawala nga brother. Brad. La. Dili ma kwan. Kanat be. Napay sa lalaki. Napabay sa kalalaki. Si, ano to siya magpastok? Roy Ripayo. Oh, sharer na to din. Uy, nagkuha yung profile pic ko, pinahubo-hubo. For me. Tanawa. Unsa Kinabubo. Basi mo na ni nga ma-alive Ay, si sa Maria. wait lang. Before na siya makuhan, sa imong tanaw kung iya ang profile picture, unsay problema? Unsay problema kung dili iya ang profile picture? Kanang dili bitaw iya ang picture gyud. Dili siya kampante siyang kaugalingon. Di Nice. siya Ay, proud. muna inyong basa. Tingap. Baka idol niya ang iyang Nice profile something. pic. Jalambi, unsa to nga kuan kisa itong ikaw na ni isa pa? Roy O. Ripayo. Ani. Sige daw be. Naitom ta. Diyan lang ha. Share screen. Medyo kan kay siya ha. Medyo effort kayo ni nga niya. Oo. Hago kaya tong TOC. Hago kaya tagiya sa page ha. Ikaw nagsuggest, di ba? Oh, mao galing ako mo. Hago kaya Iya ba ini page lo? Hello. Hi, Ron. Kita na natag siya bagid na, be. Kita na na. natog siya bagid be. Be Ano unlock. putol man lang mga ulo sa cover photo? Yay! Hello. Oh, Hey, Nani ako lawas. good morning. Asa ni nga kwarto uy? Willing Wala, gid ko familiar. magkuhan siya mga kuan o mga blanket. Wow, willing mo Piling pilo. ka mo. Pilo. Ay, pwede. Da. Ay, siya gid ay. Skinny jeans, oh. Murag Skinny. mo niya mga Hindi, type so, na pastor, gami. oh. Murag mo ni gamiyo bitaw. Oh, wait lang ha. Ah. Asa i-zoom daw gamay be. Murag na kuha ni og Photoshop na kuha gamay. Uy na ano ang background? Ang background ana kasagbutan gyud actually. Oh. Murag na klaro ra kaayo Oh, nga ato. Photoshop dai brad. Ay, na photo siya. Photoshop. Dili ang iyang kuan ba ang iyang Hello, dali sa nakulangan kilid, ng wala fingers. Oh, Hoy, tara. mo niya kung pangarap yun, Brad, kaya lang masirado na kung buto ni sa liog ba? Mo ginawa. At least kompleto ang ngipon. Ano naman? Ah, Tapos Pila na kwintas na po do, magkakain, kwintas. medyo focus baka Maria sa ngipon, Maria?
Ugalaan ko ng mga tsadang ngipon, Brother Bern. Nguyab na lang kag marpilon. O kanang puros ngipon, puros bag ang Puros tanan ngipon. para Para happy ka. YouTube smile. Kaya nice smile. Oh, di ba? Pisi-pisi. Pisi. Ginagawa siya kikot-ikot, Maria. Oy. Uy, no, ko choir. K-pop. K-pop din eh, mag-choir. Oh. Oh, pinasan. Gana ka ng mga lawas, Maria, ang medyo skinny. Okay ba yan? Okay ba yan, mga? Pwede. Gusto ko ng mga dad body. Dad body? Mga papahon, Mga papahon? Mga chubby-chubby na wush. Yan. Mga Ganan ko na siyang bro. Bro, naglagot ni siya kay Bro Dugi. Suko ka siya. Waka ka-reply ba? Ana. Suko kayo siya. Ngano man ka? Nga lunes pa ko nag-text Bernice na ron. SM Uptown yun yun, klaro kayo. Ay, smiling na siya. Kanang Burandugi ka niabot ba? Lunes pa siya nagulat. Ala, Bernice ka niabot. taga-siyo siya, Uy, taga Capitol University. Ala, estudyante siya yung papa ni. Dili kay SPC man Hindi, yung papa. basin- Ba? SPC man ito, no? Di man ito siyo, no? Pero nag-din siya sa CU niya, 2017. nagdin man siya dito. Nawa, oh. 2017. Oh! Oh, aso-aso mga igala. Yeah. Oh. Ops. Tanaw ba lang ko siya? Hop, balik na. Balik na may gala. Balik na. Naka-pick art to, Migs. Itong ganina, pick art to. Mahilig siya maging okay. Unsa? Ha? Sa? Designer. Sa Basta mga designer ba ya? Basta mga designer. Kapag na ba mo? Ayan. Sumura to. Bain na po, si Paula May Laroda na po. Oh, si Paula May. O, diba? Ipahago-hago, ginatula siya karon. Kisa na si Paula May. Nada. Hindi, pinaka-latest nga nagkuhan. Kaya mo nagduda na ko sexy yung kwan, no, profile pic ko. Sa layo pa lang, oh. Layo. Parang dito. Dilang be. Asa man rin, wala man. Pinakaulay. Ulay? Nara. Paula Nara, May. oh. Na. Oh. Ready? Para ni kay Popi atong gipangita, ha? Diyan lang, ha? Oh, ha? Oh. Oh. Nana, oh. Oh, ha? Oh. Ha? Okay, nagapoy tulo. Oy! Pwede. Hop! Oops. Kani. Kay grabe ka piting. Oh, Oh, Ginoo. oy, just now. Just Easy. Easy. Hop. Oy, wash out. Oh, pa-wash out. Up! Naibata. Hop, naibata. Easy. Naibata, Napagid sa Dubai no sa. Up! Ayan. Lalaki sa Oy, dati. muna yang Lalaki sa forever. dati. Forever na yun. Lalaki sa dati. Iyo. Oh, easy. Di undang na dayon. Basta Undang na, dayon. Wala na idagay ko. Mana? Man, Basta na makita lain na man, mo. mubo og dila kay pag ano. Uy. Basta na lay tapad, automatic na. Basta iya to, cousin. Lagi basin. Basin. Grabe kita ka kwan judger. Mga judgment yung kayo mo. Okay, mora to siya. Hala ka, black day. I-block daw tayo ikaw. Black na to niya. Mga spoke kay mo. Spook. Giblock na taniya. Pupo. Grabe guys. Wala pa. Grabe siya. I-block daw niyan. Magbuot siya bago account. Oh, narigot. Dante pilapil basin ma-stock ko ani agoy. Dili okay na nahuman na mi. Nag-suggest. Okay na pedal, nag-suggest siya kasi gusto niya magpa-stock. Okay na nahuman na yan. Ayan na, okay na. Di ka po. Okay nga segment, okay na. Sige na nga, parapon na tayo. Kaya Wait lang. 1 hour and 30 minutes na. Oy, pag-i-subscribe. Oy, tomorrow, hello Kamurkada. Ay, nag-iwat. So, tibok Pilipinas ko tomorrow. Grabe nagigay neto. Hindi man mo kita ko. Grabe kay Asa mo ni makita? Sa Asa ni MR makita? Philippines. Pero i-share po nato, i-cross post nato. MR Regional. MR Regional sa MR Philippines kag Oro. Og i-try ninyo og kuan ha kay magsuon na migload og i-try na mo nga natin sa streaming kamulo na mig-stream mga igala. So Unsa oras ni ugma ang katong inyong kuan? Alas 8 gyapon. Ito? Hello ka Mercada. Alas Yes. 8. pa rin. Uy, na ako tomorrow. Oh yeah, si Wow, Maria. abangan. Ano nga Saka ugma Maria sa Unsa yung role? Sound trip. sound trip ka. Unsa nga song ako ang i-feature. Borag kuan man ka na ang naitabo ning Hello Kamurkada tibok MR Philippines ay mga assignment. Sa ato ang na-assign ay TikTok. So si Sweet Maricar na TikTok. Laka. TikTok siya ugma. TikTok siya ugma. Unsa ni mag-challenge siya, mag-challenge. Sila tanan ay
May TikTok challenge of the week. Tapos tanan mga DJs isa-isa from per area magpasikatay. Siyempre, sexy ra ba itong TikTok challenge? Siyempre, Kita si ko sa Maria. Davao. Grabe. Pero kuan lugar so ang atong duha ka mga girls Starring ugma, starring. Starring ugma. Abangan. Abangan niyo na. Right. Alas 8 sa gabi sa MOR Philippines Cagayan de Oro gi-share na siya from MOR Regional. Correct. Like po nyo daan. Ang BBS, MWF may BBS ha. Yon, ang ato ang schedule. Okay. Larga. Asa man nawala. Okay. Lingaw kayo inyong stock. Asa. Wala pa Diyan ha. Maria, wa pa ni gawas. Wala pa lagi. Wala pa gigawas? Ang saan man ipaghawa. Pagkawas na. Maria, wala. Anara ni Paghawa. Hala ka ma-hurt ani. Mana na? Wala pa. Wala pa na. Ni ma-hurt ana. Di pa na mao? Exit Wala. diretso. I-close na. Ang saan man ipagwala Jalan. Sige, Dabi. Lo. Ayan na. Up. Close na. I-close Maria. Close di pa na mao. I-close Maria. Close ba? Remove. Close ba? Close Ano, tapat sa remove ba? Nasa ubos. Maria. Dili naigag kuan sa kuang screen. Di ko Yes. pa habalog hawa. Yes. Nani, gawas na nun si Trevor. Abinag siya na ni Daog. Wala pa. Nara. Sorry, Trevor ha. Dili pa to ikaw, Trevor ha. Dili pa to ikaw. Gipraktisan lang ka na mo. Pasilo. Nakita gigani. Kana ditang ikaw una nakita tapos dili ikaw pilion. Pasilo ha. Muhugot lagi. Jalan ha. Para klaro. Okay. Kita ka ng pan, di ba? Kita ka ng pan, di ba na pinakauna diha nga kuan. Dili nagakanon ba? Gakwaon na tapos ang kuan, ang mga slides may una kanon. Ready go. Okay, ready? Ay. 1, 2, 3, go! Ding. Yon, Arnold Taraya! Ang taray mo! Arnold Taraya, ikaw tong winner sa katong maroon nga Bitok University t-shirt. Yo. Again, ang katong tulo na to ka winner na katong black, blue ug maroon. Ako nang gibilin sa guardhouse kung just in case kung makalusot mo pero tungod lagi sa quarantine sad mangigala. Dito naman gyapon to. It won't go away. Okay. Right. Okay. Right? It won't Moro to, go guys. away, right? So mora to guys. Walay parapol karon. Wala ba parapol ngayon? Wala pa Di ba ano? Si? Tong panty ni di ba Maria. si Maria? Kano sa Maria. ito? Di Na ba? naman, ako pa ning ko nun, inaisa ka karton ni Abot. Wow. Kung saan man ako ni Mga ata si karton. Ang sa karton sa kuan extinguisher. karton ni siya sa sister sanitary napkin. Adi, isa ka karton. So baka, no? Ako pa na-check, dagan na karton ni Abot. Next na to nga online on Monday. Down. Alright. And again, Sige. Kuan ba kung nay mo kuan na. Unsa na imor? Parapol na mo na. Dili. Oh, dili. Pasalamat ko sa rescue day. Rescue ethyl alcohol. Wash out man. Yan. Wash out? Oh, pag wash out lang ko mo na agay na. Mo na ibot sabot niya. Mo wash out man, no? Sige, wash out. Para wash hands ba? Keep safe. Wash out. Wash out ko sa akong kagalingon. Mo lang tiyang term ba? Kamu bito. Wash out. Dili, nag-joke mo to. Nag-joke mo to siya. Diyan lang atong ikuan be. Pangit-ngit na itong megala. Ayan. Oh, ayan oh. Oh, yan. Ngit-ngit na. Oh, yan po. Yan ka na, rescue. Salamat. Nay ako ana nakatilaw. Hindi siya inon. Nakakuha ka na. Rescue alcohol. Nakaluwas ko ana sa una ni Brother Bird. Bulabog. Wala pa to yan. Pantagaan ta mo ani basta makanisilito balik. Picture Earth kay magpa-raffle ko load ato karon. Para napay mo view para Monday. Sige, load ta 150. Ala, grabe. Think. Okay, stop streaming. All right, we're good. That's it.